What's up mga kamilya, mga mings? Ay, namin sa Centrio. Bago lang ko nagpalot. Bago lang ko nagpalot na okay, dagan kinanaway ka ganina. Nag-live ko sa MOR Master Poppy Facebook page. And gikan tsawan akong buhok. Bago magkukumata to. So murag na hamon ko. Maulit ko ron, magpalot ko ron. Ay lang na ninyo ko anang uban ako, ha? Sa taman. Oo naman yun ng age. Age doesn't matter man yun. So, ayun na nakuha ng uban. Anyways, gikan mi nagsimba and kanang ako lang ning video para sa inyo nga wala nakasimba or sa mga na late sa misa kaganina. So, wala na ako ni share lang ako ni sa inyo kay ganina dagan kay ko nauna-unaan kamulong diaraman mi sa Nazareno so Centrio nakahunaw namin nga diara na lang sa Nazareno tamat magkuan instead of cathedral. So and nakita na ko nga ang first reading is about Isaiah. Mo po nigiingon sa pare, no? Si Prophet Isaiah. And then, ang second reading, si Paul. And sa Gospel dayon, it's about Peter, the first apostles. Bago lang na ako nag-mention atong this week lang sa MOR, nga si Peter o si Andrew, mo'y igsuon nga first apostles pod, nga katong giingnan ni Jesus Christ, which is morning gospel karon nga uban ka nako kay you will be fishers of men. Kaya dumana. And then kani sila nga mga tao gikan sa first reading si Isaiah ato makita nga si Isaiah gihimo siyang prophet, gihatagan siya sa mga messages nga mahimo siyang mananagna sa umabutay nga Misaya, di ba? Makita nato sa iyang libro. And then reflecting on it, si Isaiah dili siya dili siya qualified nga tao. Kung imong tan-awon, makasasala siya, ang iyang magkapamalikas siya sa una ana, pero gi-chose siya sa Ginoo gyapon despite ana, no? Now dinita sa diretso ta sa second reading, which is the letter of Paul to wala kay ko nakasabot kung kuano, wala kay nako gi-research pod kung unsa gyud ang second reading, but ma-reflect nako nga si Paul isa sa mga kuan man gud siya kaning bitang according sa ako lang nadunggan og nasabtan sa second gospel is siya man gud ang gapamas-tamas sa mga Christians, sa mga nag-believe kang Jesus Christ. Siya ang usa sa mga na siya'y gipang sugo nga dakpon ana o tungod ato, di ba, kay nundo mo sa Damascus si Saul man na siya sa una, di ba? And then nabuta siya tungod sa iyang mga sala, and then gipasaylo siya, and then nawala ang iyang kabuta, naayos siya, o tungod din ato nahimo na din siyang messenger of Christ. And dili siya worthy nga tawagon og apostle ni Christ, but then gisugot siya, di ba? O gitso siya sa Ginoo despite sa iyang mga against siya sa Christianity sa iyang unang part sa iyang life. So nag-change siya og nahimo siyang messenger, di ba? So muna si Paul, si Isaiah, si Paul ang sa second reading. Ang third dayon kaning mga professional fishermen nga wala sa katong adlaw wala sila na kanabitang nakuha nga isda, pero katong nituo lang gid sila sa Ginoo kay na stranger dani nga gusto mo sakay silang barko, so gipa ato sa kuan gamay diha gud sa baybay ra gud, wala gud gipa ato sa laod kay wala man sila nakuha nga fish. Medyo nagduda sila pag ingon ni Jesus nga kaning ikuan ang inyong net, cast your net to the sea. Siya, wala man may nakakuha good, pero tungod kay imong giingon, no? And then pag cast nila sa lang net,
daghan kaayo isda ilang nakuha, to the point nga hapit na sila makuan ang bangka, di ba? Hapit maundod ang bangka nga nakadaghan. So sa wala nga isda, daghan kaayo. Ang ending nga ni follow si Peter sa iyang giingon nga murag nagbilib din siya diretso nga mo man ning Ginoo, Lord, di ba? Asa makapaingon kay muuban ko murag ana. So mo din tong giingon nga you will be fishers of men. Sorry kayo kung dili kay ko kuan kanang word for word sa gospel, sa ako lang ning mga nasabtan ha, kay dili jud kay ko kuan gyud meticulous sa gospel nga kanang mga unsay gipangingon gyud. Ang ako lang gyud nasabtan. But then tungod ato bisan pag fisherman, no, si Peter, no, dili man gyapon siya qualified nga mahimong part sa apostle gyud, di ba? Kanang murag dapat katong bright, dapat katong gwapo og attainment sa life. Dili ang mga fisherman, dili ang mga kuan, pero nakita ni kating tulo nga mga tao, si Peter, si Paul o si Isaiah, kaning tulo nga mga tao, mga kapamilya, are not qualified. Ingon pa sa akong isa sa akong mga friend nga nagsugod og J ang kuan, ingon siya nga the Lord do not choose the qualified, but the Lord qualifies the chosen. Kumbaga, unsa may reflection ani sa atong kinabuhi na na-serve na natong kuan. So, unsa may reflections ani sa atong kinabuhi, balikta. Siguro kita manggod usahay, no, unworthy ang atong kanang pagtanaw sa atong self. Kumbaga, makasasala ta tinuod. Pero sila, makasasala sila, tanaw gani ang mga apostles, tax collector, kanang tigbudhi, di ba? I mean, katong si Paul, di ba? Tanaw gani ang mga apostles, fishermen. So kinsabay kanang magdahom nga i-choose ka ni Christ nga mo follow ka sa iya, no? Unsa man ning pag-follow pod, kailangan niyo dako kay responsibility sa atong kinabuhi, no? Kaning mag-follow ka, you have to kanang despite sa imong ka-imperfect, mo follow gihapon ka sa mga giset nga standards ni Christ. Unsa man nakalisod, lisod kay na. But ikaw nga feel nimo nga unworthy ka. Kung feel nimo nga unworthy ka nga mo spread sa iyang news, nga mo spread sa good news, or feel nimo unworthy ka nga mo inspire of others, feeling nimo nga unsa man ko, wala ra man ko, may pa si Master Popic na DJ man na siya, naman na siya may istorya na naka graduate or something ana. Kung feel nimo nga dili ka qualified, no, undangi kay kung gi-choose gyud ka nya, kung nag-believe gyud ka nga pwede ka mahimong instrumento sa good news, no, sa pag-spread sa happiness sa uban, pag-share sa goodness, pag-inspire sa uban, if you feel it, dili na kailangan magkuan pa unsa pa nang mga qualifications diha, dili na kailangan. Wala ta kabalo, no, na sometimes nga wala ta kabalo, kana ra dayng kuan kanang say for example vendor ra day diya sa kilid or mamaligyaay day og balot, kay siya day ang maghatag sa imo og message, siya day ang maghatag sa imo og lessons in life. Wala ta kabalo ana, but you can, no, sa imo mga friend nga kailangan kuan, kung na-feel nimo nga lonely imong friend, kung na-feel nimo nga gitahasan ka nga mo ikaw ang mo comfort sa iya, dayon ayo i-feel nga unworthy ka, murag dili man ko murag kailangan gid guidance counselor or kailangan gid teacher or kailangan gid iyang mama or ana. Kung feel nimo nga nakay makastorya og nakay makatabang, padayon na. And with prayers, i-guide ka ni Lord niya, i-pray nga himuon kang instrumento, di ba? Himuon ang imong baba ni Lord, himuon ang imong sulat, himuon ang imong talent gikan ni Lord nga mo'y mahimong inspiration sa iya. Tama? Amen. So mo lang sa to as of now, happy Sunday, and sa tanan nga mga adlaw nga moabot, mag-reflect ta na and padayon ta sa mission nga gihatag ni Lord
Timing rin kay kanina akong pangutana, what is your greater purpose sa atong kinabuhi? Ani nga kalibutan, unsay imong greater purpose? So timing rin guys tanan. So I hope you find your greater purpose. This is Master Poppy. Subscribe sa akong channel para